Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Usa ka tawo ang nahibaw kung asa karon sa Federico. Ha? O kinsa ang maong tao, ha? Shh, kay ato-ato lang niya, ha? Ayaw pagsapa. Kinsa lagi? Si Marka. Ha? Si Miss Marga? Si Miss Oh. Marga? Oh, partner in crime na sila. Mao pa. Kaluoy po tao ninyo, Rafael, no? Mulang luoy kaayo. Nagmatalag hapon, Senyor Rafael. Doon na day milagro nga gihimo sila si Marga o Federico. Ato na. Mao pa? O lagi, gibinuangan ng tao nila ang tiguang. Gibinuangan ni Senyor Rafael. Nahadlok yung ko nga mutugan ni New Rafael kay tingali hipatyat ko nilang Federico. Krapis Federico, no? Nakita ko sa Facebook karon, no? Breaking news. May tulis nga nahitabo. Usa ka rural bank gitulis. Upat ang patay, lakip ang gwardya. Bitaw, Ola. Wala lang naghimo ani si Federico o ang iyang grupo. Mao gyud, Ola. Pero kung muuli yun mo, okay na lang, total. Okay naman ko. Makagawas-gawas naman ko. Mupuli lang kong bantay ni New Rafael. Si Marga. Nagpaso-paso. Ug may gigasulti sa cellphone. Iyang kipyaan si Don Rafael sa suit. Oh, mauna di, ha? Sindikato na na. Ola? Busy ang communication. Magmarites na ba? Kinsa na iyang gigasulti? Why siguro si Federico? Ola? Pasagda na to siya. Diretso ta kanyo, Rafael, ta na. So, kamo gid ay Federico? Yes, Mami Marga. Musamot nga initan ka mas kapulisan Federico. Ay, po siya man. Ila kong wanted dead or alive. Pues, ipakita ko sa Bdila. Ha? Ya, unsa ko ka-deadly person. Kabantay ka na. Ha? Kakibot gang. Mag-wild, Mami Marga. Ipakita na ko sa tibo kalimutan kung kinsa si Federico. Federico, nagduda ra magid silang tanan. Lakip na si Rafael. Nga kamo ang responsable sa tulis nga nahitabo sa usa ka rural bank. Very good. Sakto nila pagto. Federico, nahibaw ka ba? Saan sa? Giagni usab ni Rafael si Abel. Nga mabantay niya. Baba, ala, papantayan sa Bill. Kay masakiron ko sila. Federico, Yes, Mami Marga. Sige, papantayan si Abil, kang Rafael. pero nisupak ko. Ay, napagsupak-supak. No. Ha? Pasagdi si Rafael. Pasagdi. Tanaw na to. Ug-asa ko ito pang abilidad. Anang Abil. Tanaw na to. Ug magpanalipod ba siya kang Rafael? Sa higayon, nga ang kakibot gang will strike again. Federico, Oy, ano pala si mong gibati, oy? Oh, hola. Sayod ko nga nag-uol ka na sa karon, labi na sa bagong panghitabo nga doon ni bangko nga gitulis og si si Federico ang usang numero unong suspect.
Tinood ka na, Ula. Hinay-hinay lang ang imong kagalingon yor. Nga ingon gyud ni ana ang kinabuhi sa imong anak. Padyangita sa balaod, patay o buhi. Dili ko kalikayan nga mobati o kasakit, Ula. Mag-uol ako. Dili ko kalikayan. Ikaw mahimong alaot kung dili mo kontrolahon ang imong kagulingon yor. Kinahanglan nga magpabilin kang ligon. Aron dili mo lampos ang mga bitin sa imong palibot. Ula, kinsa mga bitin sa kong palibot? Kinsa buot mong ipasabot, ha? Kinsa, Ula? Yor, bisag asa. Naa ang bitin. Naa ang mga maluibon. Busa, angay kang magpantay o magmaligon ka. Klaro ha, Ola. Kinsang bitin, ha? Kinsang bitin sa akong palibot? Serenyor, pero kung mga tanag ka, why lain ang imong anak, si Federico? Ola, iyang giguba ang imong pagkatao, iyang gigusbat ang imong bansagon, ha? Iyang gipag-uwawan ang imong pagkatao niyor, nga bisan gihatagan nimo sa tanan iyang gipangayo. Pero, maoy panguho sa grupo sa mga tulisan. Tinuod ka na, Ola. Busa, magmalikon ka. Sakto gid ang gisulti ni Ola Nyor, magmalig-on ka. Salamat ninyo. Nyor, mananghid ako nimo ha. Adto namin ni Abel. Makigsulti ko nga, Abel. Asa ba siya? Naunsa man ni si Abel? Hangtod karon mo pa magid nabalik. Asa ka ni siya? Gusto kong malingaw kakibot. Kabantay mo na. Gusto kong malingaw. Unsay gusto ni mo buhaton na itong kakibat? Ano ni? Pag-pick up mo ka ng mga bataan babae. Uy! Dada ang professional driver na to. Kanya. Si Narding Lianis. Ha? Dada! Kanang GC akong gusto ha. GC. GC size. GC City. GC 8. Kabantay ka na. Gusto kong malingaw. Ha? Kanang GC. Dili GC Burha. GC akong gingon. Okay? Mutilaw ko og virgin. Kabantay mo na. May problema, kakibot. Gamita tong itom na tong bahan. Pag-pick up mo mga batanon. Kanang guwapa. Og sexy. Estudyante. Okay. Ariliano. Ariglado. Dili Ariliano. Murag si Ribo. Nga rin mo eh. Basta kayo na to ha. Kakibot. kakibot. Kamong duha. Moklo. Dokloy. Ha? Kamong duha ang mo-operate kakibot. Yes, kakibot. Yes. Lihok din ka mo. Kay, magpakondisyon ako. Kaya bantay mo na. Tara. Tulo. Basta sakop na saktos pakals. Magtakan. Aron mo tuman sa kumando. Mutilaw kong batanon. Pauls Marga. Batanon ako magkita. Estudyante ka ng GC. Ngita tag batanon. Hello, Bainting. Asa na ko ay sige pangita sa litini mo? Gikan pa ko dito sa bangko nga gitulis pa. Mo ba? Sumasa kong ipangutana dito. Usas mga tagtungod sa namatay, grabe ko no ang mga tulisan. Way kaluoy nga may pusil sa gwardiya o gingon man sa pipila ka mga customer sa bangko. Bitaw bay, o bay lang suspect bay. Tingnan mo isuot, Federico. Bainting. Wow, Nara. Sexy. Ga-short lang. Guwapa. Batanon. Mga yung kipadita ni Kakibot. Suggestion ko kung kauban na mo'y nag-drive sa van. Doon lang ko sa ospital. Uy. Ba? Grabe. Ayaw! Batanon babae.
gipugos og pasakay sa van kay ito. Oh. Kalam ka. Kung makita kita na lang. Dili ka mo kulapos. Dili. Tayo motor siguro. O na-i-accident sa kay. Dong! Wawama ko sa imong motor. Sabay! Importante lang. Sorry ha. Pero luwason ka babaeng gikinap. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!